tumud sa hulga sa COVID-19, angay kitang mag... Right when you Cebu, nag-una na online review sa Cebu Number 1. Babati sa tibuok kalibutan, pinagi sa Facebook Live, YouTube o Instagram. Nag-una, Number 1. Kaoban ang kinatibok ang pwersa sa mga numero ulo ng magsisigya sa kahanginan. Like, review Cebu. Ayaw po lahi sa balita, komentaryo o entertainment. Diri na, Number 1. Number 1. How we everyday. Light Radio Cebu, Light Radio Pilipinas, or Light Radio Media. Number 1. Basta Light Radio Idol. Number 1. Number 1. Number 1. Number 1. Kining programa hatod kaninyo sa Boss Tubig. Nimutang sa alumnos mambaling na pwede mo deliver gamit aningan numero 059-828-19. O kamo, gigutom o nangita o glamiang pagkaon sama sa Somay, Ngoyong o uban pa, dire na sa Queens, Ngoyong na pwede makontak sa 0922-833-249. Basta Light Radio! Idol! Tumod sa hulga sa COVID-19, angay kitang magmatmo sa atong panglawas. Aron dili kita makakuha sa maong sakit. Busa, kanunay nga ipatuman ang social distancing. Pagkasanitay sa kamot, maglabaw sa tanan, pagkasulob o mask o face shield sa pampubliko na lugar. Kini, sa kapayman mo, sa Light Radio Cebu, Light Radio Pilipinas. Basta like, alright! Duna ka may reklamo? Sumbunga na! Problema sa atong komunidad o gobyerno? Sumbunga! Di ka ngay madlok, kay duna kay sumbunganan. Ang tanang problema, dunay kasulbaran. Kinahanglan ka lang o kabaga nga kasandigan. Diyon, way kulba ang kuber. Inintanan, dini lamang sa sumbunganan. Duna ka ba'y reklamo? Sumbunga na! Problema sa atong komunidad o gobyerno? Sumbunga! Di ka ngay madlok, kay duna kay sumbunganan. Ang tanang problema, dunay kasulbaran. Kinahanglan ka lang o kabaga nga kasandigan. Diyon, way kulba ang kuber. Inintanan, dini lamang sa sumbunganan. Okay. Mayong gabi sa atuang mga idol sa Light Internet Radio. Again, mayong gabi, labi na gyud sa tanang mga suki nato sa kahanginan. Nga tuwa sa nagalalaing suok ng kalibutan, mayong gabidlaw. Mayong gabi, mayong adlaw. Sorry kayo sa pipilaga gabi, wag kita katunga, kay nagka-timing yun, no? Timing yun kayo. Ang mga schedule nato nga mura o nakabarag yun sa tuang live din sa sumbunganan over Light Internet Radio. Anyway, ato sa masanandan ato kining sugnan sa mubo nga pag-ampo ang ato ang sumbunganan. Sagala samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Among Diyos kamahan,
Salamat kayo sa adlaw sa bagong kinabuhi nga imong gihatag kanamo karon. Sa kanunay magpasalamat sa mga grasya o kanunay kaming manghinaw na unta hatagan pa mo kami o gamayong panglawas, malikay mi sa mga sakit, malikay mi sa mga disgrasya o kataban, tagaan mo pa kami o taas-taas bang kinabuhi aron makasilbi kami sa among mga kaeksunan, tagibarangay, mga silingan. Ingon, labaw na gidiyakan mo, Diyos kaman. Amen. Then the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Before ko magsugod, doon natin mga issue ng isgutan, standby lang mo, atong isgutan itong reklamo nga gipadala ka nato dirigikan sa Barangay Apas, bahin sa tubig nga naglibog sila, nga nung netabo, nga nawa ang ilang tubig, dahil ato sa isgutan ang mga reklamo sa ambulant vendors. Kini mga vendors ka nagsuroy-suroy, kini mga vendors ka makitaan mo sa sidewalk diya sa Kulon o sa uban pang mga sidewalk o uban pang mga dalan. Sa dili pala ito isgutan, ha? Ako sa pasalamatan di ay si ako ang anak-anak, si Sister Sabina May Mendoza sa kininiang gihatag niyang St. Benedict's Holding Cross. Kay milagroso kuno kay ning na cross sumone iyang gihatag, oh. Okay, so holding ko milagroso kuno kay ni daghan kuno kay ning milagro nga naitabo ni St. Benedict. Then at the same time karong adlaw wedding anniversary nila ni Sabina May Mendoza, mga Mendoza couple dayon ang naka-unique ani kang iyang bana tuas layo tuas Amerika ng iyang bana and dugay-dugay na ni sila murag LDR ba long distance na ilang relasyon pero ato na silang iampo kay para magpadayon ang kalingkon sa ilahang pagpanimuyo. So again sabi ni May Mendoza ingon man siyang bana nga tuas sa layong lugar, salamat kayo nining inyo ang gihatag nga St. Benedict's Holding Cross. O sa kamilagroso kuno kini nga cross nga ilang gipaambit diri kanato. Daghang salamat. Again, happy birthday, happy anniversary. O kanunay kami mag-ampo nga magpadayon ang inyohang kalipay isip usa ka pamilya. Magpadayon ang inyohang kaligon isip usa ka pamilya. Again, thank you. Dai lai pigyud ko pasalamatan si broadcaster sa ni coach sa basketball, kitagaan sa gunya si coach Inoferio, Bobby Inoferio, usa kini ka medal, miraculous medal sa ni sa Our Lady of Association, the miraculous medal, oh, akong ipadool. Kung kita ninyo ang medal, mao ni medalya sa miraculous lady, no, nga iyas ang ipaambit nako. Kay lagi kinigod ang atuang profesyon, kining atuang gihimo karon nga murag tahas nato ang pagtabang sa mga bagang duod sa katawhan, doon na magulay mga challenges. So tingali tungod niini gitagaan ta kay kinigod si coach Bobby Inoferio, broadcaster sa Nisya, then sakop sa Nisya sa CCTN, at the same time member sa Nisya sa Oasis of Love. Dahil ako na membro sa ko sa Oasis of Love class 19, class 58. So salamat kayo Bobby sa imuhang pagtunol ni ining miraculous medal. At ako kinigtabang nato labi na karong panahona o labi na yun sa kining ato ang advokasya kay na magyudaga mga resgugod dining ato ang adlaw-adlaw nga advokasya or kini nga to ang pagkibisog. Okay, so again salamat kayo ni coach Bobby, coach broadcaster Bobby Inoferio, at the same time Mendoza couple sa inyohang pag-celebrate sa inyohang wedding anniversary. Okay, diretso ta ako maguning nadawat ang suwat
nakadawat ko ning suwat gikan sa mga kinini ang barangay Apas akong basahon kinini ang ilang suwat no o suwat reklamo kini no nga ilang ipadangat din nato then nanginaot sila nga ato nang ihatod ngadto sa chairman sa MCWD si Attorney Joey Delos. Okay, usa may unod ani atong ilang suwat no ilang suwat ako na dawat no abot makita ba ni marang hanap-hanap man pero ako lang ning basahon. Ako ning basahon ang maong suwat reklamo gikan sa mga lumulupyo sa Sitio Lower Mahiga, Sitio Fatima, Sitio Kabulihan o Sitio Rotunda kining tanan naa sa Barangay Apas. Oh, matod pa kami mga lumulupyo sa mga Sitio Lower Mahiga, Sitio Fatima, Sitio Karobian o Sitio Rotunda. Kami dakong supak og dili uyon sa paghilabot o pagtandog sa among naandan nga tubig. Diin kami nabuhi sa pila ka katuigan. So wala igo nga rason na lang sa pagpahibalo, pagpakigistorya o pagpasabot diri ka namo. Mao nga among nasabot na gikuhaan kami sa among katungod, nining maong sulat sa pagsupak among gisuportahan sa among mga pangalan o pirma. Dagang salamat. Okay, ako na istorya ani ang nagdala ni mong sulat. O sa may unod aning sulat ang reklamo. Matod pa sa nagdala ni mong sulat. Naka natin lugaran diha, kini lima kasityo, doon na sila kaugalingong sol sa tubig. Murag doon na sila tabay diha. Nga for how many years mo ilang gigamit nga kuwaanan o tubig nining lima kasityo? Doon kayo na kayo. No? Balikon na ko, originally, excuse me, originally, na sila'y sol sa tubig, na kuhaanan o tubig. Ang problema, kay doon ay nag-count ko na dito, doon sa maong ilahang sol sa tubig, naghimo sa kunong natuglaing muraw tapay ba kani or whatever. Wa man ko baklaro pag yun. Pero na ilang ipadala ng litrato. Na wa kuno sila kibalo, wa man sila konsulta ha. Wa sila palanghire. Dahil kining pagkuha o tubig, dili man ni ordinaryo nga mukuha ka lang tubig kay kikinanglan man ka mangayo o permit sa MCWD kay kung may tungod sa tubig, ang MCWD ba may gitahasan sa pag-regulate kining paghimo mga tabay, kining paghimo o mga project about tubig. So kining mga namuyo ni lima ka chicho, muna reklamo. Ang reklamo lagi nila kay nawala ang tubig tungod sa pagpahilabot niining kontraktor. Wa man nila gi-mention mangudangan sa kontraktor, wala rin gumita ko, i-mention ninyo ngan kinsay kontraktor diha. Kapara mapangutana nato kung duna ba ni sila'y permit nga makadig diha o makakaut diha tubig. Kaya nga ito mo, naapiktahan ko no, pag-ayo ang ilang source, labi na karong init-init na, naapiktahan pag-ayo na wa ang ilang tubig nga sa pila katuig, mauri ilang gisaligan. Pero karon nawa na yung taon. Muna nga, ambot lang ko na pebalo ba nila ang barangay. Kaya ako itong ginan nga kinanglan, pebao ninyo ang barangay, at the same time, ato nang isumbong dito sa MCWD ni Attorney Joey Delos, mangayot nagkatinawan kung unsa ba ni. Unsa ba ni, na, an ba ni, legal ba ni pagpangawot o tubig diya sa Barangay Apas diya na pita Sitio Lower Mahiga, Patima, Kalubian o Sitio Rotunda. Dahil kung imo tanawon, ubay-ubay ang namirma. Ang namirma ni mga 200 kabuok kapin na ilang mga signature, oh. Na ilang mga signature, ubay-ubay ni. Ah, di na ako, di na niyo basa, pero ako lang ipakita para makakita gin mo nga doon lagi namirma mga 200 kapin
ka mga lumulupyo diha sa barangay apas sa tulo o sa lima kasityo. Eh mo ni mga litrato ang ilang ipadala. So mo ni ang mga litrato nga ilang ipadala nga batod pa tangke sa tubig nga giguba. So duna na si kauglingong mga tangke dito sa unang panahon sa pipila ka tuigan pero giguba lagi ko na ining kontraktor kay naghimo lagi sila og lain sang kaot sa tubig which is para nako illegal kung kini walay pananggit sa MCWD. Okay? O ano ni, muna ni mga, muna ni mga litrato nga inyong makita no, kaya lang ipadala. So, dili lang kayo kung ka-imagine, kaya magkukad to pa ni lugar, but I will try nga mabisitahan ako ni ilang lugar kung unsa gining sitwasyon. Ato ning bisitahan dito, makikita ang tagigayon para maklaro na to kung unsa gining sitwasyon na nga nung nakakaot man sila kining kontraktor no ngano nakakaot man ning kontraktor naway kanini ang permit gikan sa MCWD. So dako kining tulubagon no sa nagkaot dina kay ang napiktahan perting daghana din ang kapitan sa atong yun kay ato man ang amigo si Kapitan Kabigon atong ang yun sir nga ma-check sa ni so kap I hope gani abot na ni sa imong opisina kinini ang reklamo sa imong mga lumulupyo diha kay dili di kumidya problema kay tubig ha para nako mas kinini ang mas may pangway suga di ba mas may pangway suga kaysa may tubig kay kailang suga paggabi iri man na gamiton pwede mo sagang magsuso diha pero kining tubig buntag pa sayo tubig na may mabanginang lanon gawas ka mag-inom kag kape mag-init kag tubig maligo ka manghilamos ka tubig yun magikinanglan labi na karon na yung mga bata nimo ah sus problema na yung mga bagong nanganak tubig ang ikinanglan sa ako galay dire tubig sa ako ikinanglan kay pibida kaya ato tutunlan na sige na lang ga yow yow mudry na sa di pagayaw wala ka kinanglan yung usa na importante ang tubig dili kumidya ang usa ka lugar kung way tubig mo na nga excuse me ato gining ipasulbad ato nindadon so ako gisaad ni nila nga ato nindadon nga to sa opisina sa MCWD kay para masulbad ning tanan kaysa ko nagikaingon dili kumidya ning ilang gihimo diha nga nagkaut-kaut lang nga wa mananghid sa hingtungdan. Okay? Now, ang kanya ato may aging Webes. Doon naman may kapihan na gikaneng amuang kapihan kada Webes diya sa Fort San Pedro. Doon na yung niduol na mo, human sa amuang kapihan, doon na yung niduol na ko ng mga grupo sa mga ambulant vendors. Ambulant vendors. Ito pa, when you talk of ambulant vendors, kining mga naninda nga nagsuri-suri ambulant pa kay di ba say sabi ni saya pala kada sunog suri-suri nga mga manindahay patok kulon patok lain-lain nga mga lugar basta magdala gali na sila o baligyaon nga nagsuri-suri consider na sila nga ambulant o sa gali dito kung nailhan ang kani asawa galipin partner ni the late barangay captain Imok Rupinta. Kato si Imok Rupinta, kapitan to sa ermita kanihan to, nga namatay in town, until now, wala pa masulbad kung unsag yung hinungdan to yung kamatayon. Kaya napusilan man to dito sa Mayliluan. Eh, kini sila, agila panginabuhi, paninda. So, katong iyang puyo-puyo or living partner nga si Jocelyn, usan ni sa tinduol na mo ni atong Webes o si Wilma Cabo ang mga leader-leader sa mga ambulant vendors. Ako silang entertain, akong ipaminaw ang ilang mga yangungo.
murag masakitan sa ta kay lagi makarelate magugo sa problema sa mga pobre. Dami na gyud kini mga ambulance vendors. Kani agi magugo ana. Ah, muna nga kita god lahi magugayo kung maka-experience bitag gyud ka ug unsa kalisod ang imong kahimtang. Kaya ako sa una ambulance vendor man sa ko. Sa high school pa ko while nag-eskwela ko, nang ginabuhi sad ko, bili pag pagsugod pa sa elementary, nang ginabuhi na ko kay pobre man ang ako pamilya. Pobre ako mang ginikanan. So ako, nanikamot yung ko nga makakita yung ko laing pamaagi sa pagpangwarta para nga doon ako ikabaon, doon ako ikapalit o papel o kung saan ba din ang ikinanglan sa eskwelahan. So ako sa una, maligya ako na eskulon. So iba, tuwag mag eskulon magabi eh. Anak usay sa Luim sa una, nakamagin ng tao na sa Luim sa una. Siya kung saan nalang mo itinda, basta mahalin lang, mga newspaper, usay maglimpia butas ko, usay maligya mag ticket sa una, kaya ka ng sweepstakes sa una, maligya ko ng sweepstakes. Mga bandera sa United Nations or Philippine Independence, Independence Day. Tanan lagi, ako kibaligya para lang yun may makakaon. Muna nga pagtagbo na ko na ini mga ambulance vendors ni Atong Webes, murag nag-uul kay ko sa ilang mga yamungo, ilang mga sumbo, makag-uul, ano man. Kaya sa wapay COVID, naanang na sila diyan na maligya. Kaya lagi, mo man ay daling lugar nga makapamaligya sila. Although, dahil nareklamo nga, babag nga sila, murag sagbot sa katilingban ba. Murag, ang ato ang una-una ni uban, nga mga sagbot di sila, mga sagbot sa katilingban nga kinanglan papao ni sila. Kaya lagi, samukan ko no. Mamanin ka sa karatimin no, samukan, dayon lisod-lisod lang ko no sa traffic. Daghan kayo mga reklamo sa nang uban. Pero, una-unaan ninyo, kamong nagreklamo, una-unaan ninyo, na kiniinyo ang reklamo nang ginabuhi na. Tingali kamong nagreklamo, kaya may mga swildo mo, o bastante na kaya na. Pero karon dili na komedya ang reklamo sa mga ambulance vendors. Kaya panahon gugkaroon sa COVID, pandemic gugkaroon. Diba? Dayon kini sila way laing kamauan sa pagpangitag kwarta kundi ang pagpaninda lang. Dahil bisan gani karon bisan maninda ka karon panahona. Dili gid parehas sa una. Kay sa una perti man naganang tao. Sa una maghuot bagin ang kulon. Sa una maghuot bagin ang mga daan di sa syudad. Kay lagi wa may limitasyon. Wa may limitasyon, dili parehas karon. Nga kung kuan ka, kung senior citizen ka, di nakakagawas. Kung below 18 years old ka, di kakagawas. Then kung magawas manggaling ka, kailangan doon na kay QR code pass. Sa ito pa, dili tanan makagawas. So in short, ang mga daan karon dili parehas sa una nga pwertig yung daghan ng tao. Nga makaingon ka nga usahay magbangga-bangga pala niyong abaga tungkol sa kadagan sa tao ni Adtong Wapay COVID. Pero karoon kayo nag-COVID na pandemya, minus na kayong tao. So ang challenge aning mga vendors, dinilalim kayo, huwag gamay naman ang tao. Pero ang problema ko noon nila kasi magdaladala sila ng kahon, ilang isabli niya, ilang sablay sa ilang liog. Kaya ambulante kayo magsuroy-suroy sila. Gukuron pa yun lagi sila. E gukuron, kung madakpan pa, ipanglabay pa na ilang mga baligyaon. E usay, pamutahon pa sila. Muna nga, sakitan ko ba? Kaya kining na yung mga tao nga nangita o panginabuhi, labi na karoon pandemya. Bisa gamay na kalilang makita. Kaya di ba pa sa una pwede madagan ng tao, dagang yung mamalitay. Pero kini karoon gamay ng tao, gamay ang mamalitay pero naning kamot gapo silang mabuhi. Kay pilar man ayuda sa tagaagang ayuda sa gobyerno, tagaagang napo ka kilo, pilar man akasimana. Dahil daghan ilagi buhi kay kini ibang mga napay-paiskulahon,
Ha? Nay dapat abangan sa mga balay ko nila. Bloy kay paminahon ba nga gidid-an na sila og panginabuhi. Ang pangutanang ano nga ato mayong istriktuhon pag-ayo. Kinahanglan unta ang kasing-kasing sa mga opisyales sa gobyerno. Lapad-lapad ginunta, palapdan ninyo ang inyong kasing-kasing. Kaya lagi kini mga tawa na wa ni manulis, wa ni mangawat, wa ni mag-snatching, nanginabuhi ni sa legal na pamaagi. Bisag magdala-dalag, kabalo sila nga gamay na maghalin, kay gamay naman tao. Pero, maurumay panginabuhi nila nga nakatunan. Para lagi nila bahala, basta at least doon na lang sila eh, malakakatuka ang magandang sitwasyon. Basta ating mahalinan lang sila, na sila kapalito, buwad ba, ginamus ba, whatever, para makaginawa, ginawa yung taong sila. Pero ato pa yung kukurun. Dahil doon na lagi ingon nga, sugo kuno sa DILG. So ni Anton Sudi sila sa DILG, di lalim ng gihimo ni nila. Gihimo kuno nila ang tanan, ni Anton Sudi sa DILG, nagpakiluoy sa DILG, naunta, lugak-lugakan, kay lagi kuno, ni ingon kuno ng DILG, nga doon ay clearing operation. Ngayon ka lang po na mag-clearing? Nag-clear naman dahil ang dahil kaya wak magkayo tao ka ng gawas. Pero nga naman man, nagkaroon man mag-clearing na ang mga tao labi na yung kinigag may tindiran na kinahanglan man o panginabuhi. Nga naman may umatag clearing sa sidewalk. O sa purpose? Patyo ninyo ng mga pobre? So nangayaw sila o sa city, sa DIG, di mo ko nung DIG, Atomos Mayor. Kaya ang mayor ako na yung makahatag sa kuno ninyo katinawan ani order sa DLG. So ni Adon sa kuno sa mayor, nag-istorya silang mayor Lebilia. Murag kuno sila o gipasa-pasa, murag basketball ang natabo. Mingon sa ang DLG manggod, kay kung ang DLG dili na mo tumanon, taktakon mi. E mo Adon sa sila sa DLG, ningon sa kuno ang DLG, ato mo sa mayor, kay to mo sa to sa mayor, kay local government code. Sa local government code, kung mag-load, kinindun na mag-umarag-uto na mi. I-consider mag-load nga ang DILG mo ay hold sa usaka lugar. Pero karoon lagi gilabay-labay sila, muna na kong problema nila. Excuse me. Muna na kong problema nila, gilabay-labay sila. So kinikaroon, ako silang gipasaligan nga, karong Huwebes, umabot Huwebes. Doon natay kapihan gyapon sa Sugbo, kining kapihan sa Sugbo. Kapunungan man sa mga media men, mga radio broadcaster, mga journalist, mga sobra sa 30 ni ka mga membro sa kapihan sa Sugbo na magtigom, magkita kada alas 10 sa buntag hantod sa alas 12 diya sa Fort San Pedro. Anak di ay moon ang media forum. So ako silang invitar para mataas-taas ang diskusyon. Kay katugot lang mo pag-istorya, igo ramang ko ito nangutahan na lang ko, kay igo mo ito na humangod ang media forum dito sa Fort San Pedro. So muna ito ako nakuha ng mga informasyon. Apan karong Huwebes, taas-taas ni kay dua ka oras mga 10 to 12 atong gigayin para gyud nga ato gud sila mapaminaw dili lang dayon ta mahimo og konklusyon kay naman go ibang mga tao ba na wa magtanaw-tanaw wa magtanaw sa kahimtang nini mga pobre tao na nanginabuhi dili lalim ang panginabuhi karong panahona dili lalim. Dagang na matay sa kagutom karon, dagang na sakit tungod kay wa ra ikasustener. E karon ato pa jung kukuron sila, nganong di na malata mata og chance. Pwede man aton sila pasuruy-suruyon lang din ha. Then without forgetting sa social distancing, kining gitawag og health protocols. Ato silang pasabton, atong tuduan, and atong monitoron, atong follow upon. Ang importante nga mabuhi sila sa limpyo nga pamagi kaysa mangawat ni sila. Ah,
kaysa mag-rebuild din sila. So muna nga atong hangyoon ang atong mga kinini ang kaigsuunan atong mga opisyalis sa gobyerno nga unta hatag-hatagan nila o kinini apang lapad-lapad nga luna kini mga pobre taon ng mga vendors diya silang kasing-kasing. Okay, sa dili pa tawag pa na yun. Excuse me. Ato sa ning atimanon ning ato ang mga nanood ng mga kinini ang mga mabasa na to dili sa live stream na to. Gikan ni sini Heartbreaker. Heartbreaker. Good evening sir, watching from Barangay Apas. Okay, bayang gabi, taga Barangay Apas, kung naminaw mo karoon din na, o ato sang wagon nga ang kapitan makadungog sa dining reklamo sa taga Barangay Apas. Katong taga Sitio, sige tawag ali, Sitio Luwer Mahiga, Sitio Fatima, Sitio Kalubian, o Sitio Rotunda, na diin na problema yung taon sila sa tubig. Kaya nihubas ang ilahang gikuan sa tubig tungod lagi ang illegal nga pagpagguykoy kuno dia og tubig. So thank you kay Heartbreaker. Inguman ni Brett Stark. Sa ato ang kining init then bugnaw, init bugnaw, muna problema na to karon. Brett Stacks, mayong gabi sir, salamat sa pagtakol sa problema sa mga barangay. Thank you kay Brett Stacks. Masama si Brett Stacks, murag foreign sounding man eh. Okay, si Marilyn Sato Maranga, paitabi agad o may problema sa tubig. Di yun lalim kay ang tubig, sobrang yung kayo ni essential kayo ni gamit kayo sa panimalay. Ariel Domdom, lisod ang kinabuhi kung walay tubig. Tanang tao mapubre, magdepende sa tubig ug ang tabay makatabang pud kaayo sa usa ka lumulupyo. Labi na gyud karon panahon na nga init kay panahon nagsugod ang summer. Tungod ining summer na problema hagi sa tubig. Dako kini problema nga maabot nga diha sa Barangay Apas. Gikan ni Nurmi Hontilia, pandemic mangudon sir, mas importante ang makakwarta tungod kay naglisod ang tanan sa kahimtang dili jud ta maka-judge ani nila nganong marinda. Wala gina kay lisod ang panginabuhi ron. Eh sa kana gigali lang paninda. Kakatuka gina kay di isla ka expect og dagong dagko nga kita kay lagi gamay ra mga tao kay limitado man ang manggawas. Ang mga senior citizen, dili kagawas. Iba dyan, from 60 up, di nagagawas. 18 below, di kagawas. Eh, kung makagawas, magali. Nakin na lang, napag-use sila yung mga QR pass. Kung wala kay QR pass, di kayo po kagawas. So, ang makagawas, limitado rin yung kayo. Pero lagi, ang paninda, ilan na lang yung isugal. Kaya para lagi, nga mabuhi tao ng ilang pamilya. Okay, good evening, Edward Carzano. Thank you kayo, Edward Carzano. Aray sa tadri sa tuang live. Okay, GC Lupis Trama. Thank you kayo, Jis. Si GC, lisod din ato. Kini si GC Lupis Trama, iksuunan ni Vice Mayor Mike Rama. Aktibo kayo ni. Piyak, tunay sa gawas, tunay sa California. Pero kanunay gining monitor sa tuang tulumanon. Okay? So thank you kayo GC Lopez Rama. Ingon man ni Cabarrubias Feliciano, akini si Siano ato sa ni kauban sa Motax o kauban tasad ni sa kinini ang WK Riders. Sa YouTube sa di asit sa YouTube ato sa pasalamatan na niya sa YouTube. Pa-shout agi ka ni Jazz Ali. Pa-shout out kay Boss Deals Dinsing. Kisa mo ni si Bulls Deals Dinsing, Jazz Ali. Okay, shout out kay Bulls Deals Dinsing. O may gabi ninyo din na. Okay, gika ni Christine Yanto. Good evening Sir Coach John, may gabi isad. Okay, inaot mo tang maayos na ninyo kaimtang din na. Imayang tayo mo tang ninyo inyong lugar kung asagin mong barangaya. Okay,
Mayong gabi i-call, sige ko atang sa imo live permit. Thank you kayo, Jazz Ali. Sorry kayo, napipila kagabi, wa kita ka live tungod lagi nining daghang kitang mga giatiman. Hindi kita kasaad nga makaabot kita ng mga orasa. But anyway, we'll try our best no, nga ma-ato ni ma-kuan ni ato ang programa. Matiman gito pa kayo itong programa. Kisa mo ni si Giselle Incluna. Okay, matapin please keep on watching us. So, mo ni? You will be noticed. Okay. Dayon watching you here in Barangay Lahog Cones. Good evening ni mo o sa imong pamilya. Keep safe always. We hope Cones mudagan kas Congress para madungog ang mga yangungo sa mga kabos. Kini pagdagan sayo na kini pagdagan. Okay, problema pagdagan. Ang problema pagdaog. Kaya lagi karong panahon na ako nagsirbahan ba. Una, kung wa kay kwarta, lisod yung kapagdaog. Kaya ang mga tao, wa na yun makafocus ang mga tao sa pag kining pag-exercise ba sa ilang sagradong katungod. Kaya kining pagbutar sagradong mong guning katungod under our democratic system. Gitagaan ta ni sagradong katungod para makapilit na gustong leader para makasilbi na to. Apa na nitabo ko karon na usab ang mga botante karon din na mabotar kung din mo bayran. Hastang paita mo na akong problema ang gatubang karon sa atuang gobyerno. Kaya ang makalingkod, puros yung kawatan, kaya lagi, gibaligya, namalit pa silang buto ninyo. So, mamawi, gina sila. So, muna yun akong problema na ito. Muna, kung mudagan tango at kwarta, ay nalagdagan. Kay papildi yung ka. Kadua, kung mudagan ka nga doon na advocacy under this system, pildi yung ka. Kaya kung doon ako kay advocacy, dagan ka kontra. Kinanglan nga politiko ka, oportunista yung ka, di yung ka magikontra, di ka mo laban, di ka manaway, kinanglan permanente ka nas tunga. Mao man ay, mo na gitawag traditional politician ba? Kailang trapo na wala ka hear no evil, speak no evil ka. Pero kaya kini ato ang kahimtang karong sumbunganan na may manumbong. Kung na ay manumbong, na kay gilabanan, nasa inasa kay masakitan. Kaya katong ilang isumbong, masakitan man to muna nga kinindawa ka pamaagi nga ikaw sumbungan, makakita mo dyan ka o kontra kay katong isumbong, masuko mo to ni mo. Muna kaysa may bubutar ni mo. Mangumpanya na sa doon batok ni mo. Muna ay usa sa mga o makilabang makitaan ni mo unsa ang level sa political education bitaw sa itong mga butante. Ubo sa kayong level bitaw, wa na sila magtanaw kung unsa tarong ang ilang gitanaw o unsa karon. Dili ang katarong sa ilang piliyon. Muna ay dako kayong problema ang kagyatubang na ito. Sama na ako, example lang ha. Di ako ko sa konsiho, akong gilabanan ang kanalang barangay Binalo na dili pwedeng himong basurahan. Kaya nagula sa bukid ang barangay Binalo then pagula, dakang ikahoy, lami kayo, presko kayang hangin dito, anang lugar ka nang gituwag nilang sityo kainsikan. Wala bungtod, dakang ikahoy, so presko kayo. Gibuslutan, gihimong basurahan. Nagikaway ko, pakpak ang mga tao dito. Kini siya gobyerno, gwapo na, kinilabas mga pobre. Sus, pag-eleksyon, pildi ko. Dito sa barangay nga naman. Kaya katong natag-iya sa nagpakaot o basurahan, dato man. So, mo ay namayag. O, ay nabutay ka ang gobyerno. Nga pagkatawag ko sa iba, ako paita di alin lang kay advocacy no. Eh wa kay kontra, wa kay kwarta di ang imong na kontra. Dato. Mumuti mamayan. Ay na butay ang gobyerno kay di kontra na nato. Muna muna tarawa karon. Nainayon ang basurahan sa Binalew. Kada reklamo na mo mabaho kay Binalew. Mabaho pag kay basura ko ni kilabay niya. Pero ang problema ngano inyong gitugutan. Mo na lang ang problema. Okay? So, arit na dali sa kuang Facebook. Okay, again, na JC Lopez. Thank you kay Jess. Sa imo ang pagkuyong nako. Regards, Jess, regards, no? Diha sa Amerika. Okay?
Okay, niyasan si Feliciano Covarrubias, at si Gina Saraom. Thank you kay Gina Saraom. Aktibo sa kayo ni si Gina sa tuwang Facebook, no? Mayong gabi, sir. God bless. Thank you kayo. Ingon man ni Bro Dindo Bulawan. Good morning, Bro Founder. Ay mo kabuong nga mag-ingon ng good morning kaysa Guardians. Balik-balik ko na ko, why good afternoon, why good evening. Sa kapulungan na mo sa Guardians Brotherhood, sige yun ring good morning. Ito pa, ang amo ka nun ng kita na o ang kahayag, wami mo tanaw kang hitingit. Muna nga good morning ang among greetings. Okay? So from Bro Dindo Bulawan, good morning Bro Founder. Watching you from Davao, taga Davao City ni Puerto Cabo, taga Cebu rin nagpuyot niya Cebu, natanggong ng Davao. Send my regards to the people of Barangay Zapatera. Okay, taga Zapatera na siya. Cebu Council and to Council Cons Dodong Opura, Cons Derek Lim, Cons Joel Sadaya, Cons Juan Tinon Flores and Action Counselors. Okay? So thank you kayo din do pinangga jo kay ni mong barangay ni mo sa Patira. Okay? Gikan sa ni Christy Gokor Iprades. May gabi niya Christy Gokor Iprades. Thank you for watching. Ingon man ni Susie Gonzalez. Thank you kay Susie for watching. Ato siningkuan kayo friend sa Facebook. Aktibo sa kayo sa Facebook si Susie Gonzalez. Ingon man si Susie Lau. Ato siningkuan aktibo kayo ng friend sa Facebook. Thank you kayo Joe sa imong pagganunang suportar sa ato ang mga programa. Good evening, Sir John. Good evening sa din na atong amigo si Lau. Ingon man si Neil Jik Kain. Neil Jik Kain, thank you for watching. Then si Chuna Bagyo, ato sining friend sa Facebook. Good evening, Cons. Greet ko happy birthday sa akong pag-umangkon nga si Chris Gabriel Alfornon. Oh, thank you kayo, ha? Kay... Okay. Good evening, no? Gikan din Chuna Bagyo. Di mangi ko kabasagod ka na layo-layo mo gud eh. Ningreet siya o happy birthday siya pag-umangkon. So, happy birthday, Chris Gabriel Alfornon. Okay? Bata pa ni, tiguang na ni. But anyway, Chuna Bagyo, thank you kay Chuna. Was ako kakita pag-udan ni personally. Hindi alam niya sa Facebook ani yun na kaila. But anyway, good evening Chuna. Then regards sa pamilya, ingon man sa nag-birthday na si Chris Gabriel Alfornon. Gika ni Loy Sudama Ifak Alinatsuk. Bida, sura sa ni mga ngali niyo. Loy Sudama Ifak Alinatsuk. Sumani. Good evening, Cons. Paitaan nila ang November o December swildo sa BIPAT. Tiway naman, luya na mo ani Cons. Muralig member ni BIPAT sa barangay ko ani. Kinini ang Peace Action Team, mga volunteers na nanintabang sa kalihukan sa pagbintinal sa kalinaw. Pero mo lagi ni karon problema nga kay sao man ninyo ang atong mayor na sakit man then working from home. So ang inyong sweldo November December wa pag yun eh karon November December do ka buwan. So ato na panaupunta na ah. Panaupunta na. Kaya murag, dili, murag sakit-sakit na na. Kaya kung ano ko doon? Marso na ko doon. 2021. Dahil naging yuhang November, December. Wa pa makalusot. I don't know. Wa ko kasabot sa management. Yeah. Honestly, wa ko kasabot sa lakaw sa management yeah, sa City Hall. Susie Gonzalez, thank you kay Susie. Ingon man ni Ignas Tribol. Mayang gabi, sir. God bless Philippines. Protect human rights. Watching from Canada. Oy, taga Canada ni. So, Pinoy hindi nga tuwas Canada. Anyway, regards, Ignas Tribol. Problema kay tunod ng human rights din ni Jesus Paita. Naaroy balaod na ipastas kongreso? Pwede yung ngingiga. Your, di ba sa due process, natin kita wag due process of law, kung ikaw, tao, dakpon ka o sa manggaling, you are presumed innocent unless proven guilty. Muna yung balaod na to, di ba? Nga, dakpon ka, pero dili pag yung kaingon nga,
Saan ka? Kay doon na ba may due process? Ipaagip ka korte. Ika sa piskal, korte, hantod nga mingon ng korte, nakasaka ka, presyon ka. So, you are presumed innocent kung dakpon ka. Pero karong bangko, doon na ipasaral sa Kongreso, inidakop ni mo labi na yung drugs ko, no? Inidakop ni mo, guilty na ka. Then, una pa ka dito, sa tabak ko, guilty na ka, presyon na ka. At doon na sa korte, iprove ni mo, nga wakay sa. Ngunit di siya kasi katlanan ng sistema, imagine. So, asa man lang human rights, ana? For example, dito, i-example, imong balay, giabangan. Doon ay nangabang imong balay. Di ba kakalibutan na katong nangabang dahil mga drug lords dito. So, na-raid ang imong balay. Pag-raid si imong balay, ang tagya sa balay, appeal. So, wala yung due process. Tapon kakapil, then your presumed guilty. Unless proven innocent, gibali. So, asa man ang human rights na itaw, Ginoo ko po sa iluwa. Sus, Ginoo ko. Lisod yun yung kanta nga karoon din sa Pilipinas. Ampot lang. Ampo na lang kita. Mano na lang ito katapusan daganan ani ang atong pag-ampo. Oscar Robillo. Kinsa man eh. Okay. Ani okay. A shout out from Sambag Uno din eh. Kini si Louis Sudama. Deklaruan sa inyong mga ngalan sura sa lalang Ipak Alinatsok taga Sambag Uno. Okay, shout out ko sa Sambag Uno. Hi, taga Sambag Uno. Kumusta naman ang iyong kapitan niya? Okay rin mo niya? Okay. So, may gabi rin yun din na, mga Alinatsok. Oscar Robillo. Listening from Davao, Kunsyal. Dagan gong kay naana ang ICC. O, kinisad. Sa sanisa, nakong problema, kaya na akong nikaso. Nag-file sa International Criminal Court. I don't know, ako ka kuadani kun pa mo prosper ba ng kasuha or unsa ba, ha? Ilang ang gikiya ko no si Digom, I don't know, kini sitwasyon na karon pitilisura tagla-taglaon ang atong kahintang. Hill Hamoy, kumusta Hill? Ato sini amigo sa Facebook si Hill Hamoy, thank you kaya for watching. Good PM watching from Punta Princesa si Hill Hamoy sa Punta Princesa. Regards sa taga Punta, Ahil, regards niya. John Lester Desican. Thank you kay John Lester Desican for watching. Thank you, Sir Jun Alcubel, gikan ni Susi Gonzales. Sir Jun, dapat both wisely karon ang mga tao. Wala na magpili o tarong. Wala na magpili o tarong. Nagpili na og higher highest bidder sa envelope. Mabitaw ni. Mabitaw ni nga sayon na kay dagang ni aghat na to nga padaganon ta. Pero ko labi tinuod pero nga tagam-tagam no kaning politika. Kay di magko politiko. Dili ko politiko. Advocator magko, critic yung ko kung unsay makita na ko nga sayop. Mo na problema. Then di naman naman mas politiko kay dagang kay masukuli mo. Okay, kisa mo si Cheryl Andrada. Thank you kayo. Susi Gonzales, mahirap po pala magsalita na Bisaya. Oy, Susi, hindi ko pala Bisaya, Susi. Sorry ha. Magandang gabi sa inyong lahat dyan, Susi. Are you from Luzon? Where from Luzon? Okay, regards sa Tagaluzon dyan, mga Tagalog speaking. Regards, Susi. But anyway, we are all Filipinos. But, wala, keep on listening our Bisayan na commentary program. Baka matuto ka in the long run. Sosi, okay, God bless, Sosi. Sorry. Good evening, Cons. Salamat kayo, Cons. Dako-dako na kayo ang tabang nimo. Salamat kayo. Gika ni Louis Sudama Ipak Alinatsok. Balik-balik, balik-balik. Ang katundina, maglisod na mag-pronounce. Daryl Rama Abanyo. Okay, thank you kayo Daryl. Kini mga parinti kini nila ni Vice Mayor Mike Rama. Kaya basta kini mga Rama, good ako kini nga clan dito Cebu City. Okay, thank you kayo Daryl. Okay, good evening. Okay, anyway, ang katong oras, sapit na.
alas 10:28 na lang, duha na lang ka oras, muna nga murag wa lakit, duha na lang ka oras, duha na lang ka minutos. Kini ang, ato na lang ni Ino, no? Nga, si Richard Gomez, murag na oyun ko sa iyang mga latest pronouncement karon. Sukuhay kaysa pronouncement din sa siyudad sa Cebu. Ang latest pronouncement ni Mayor Richard Gomez nga libre na makasood na ka sa Ormoc, siyudad sa Ormoc, bisag wa na kay mga papilis nga kutsi-kutsihon, wa na yung mga sa gitawag ni mga swab-swab. Okay, basta wa lang ka mag-manifest o kinini ang signs nga doon na kay COVID. So, ingon na lang, let's move on mo na kita, huwag li-move on ta. Mura bang si Governor Gwin, makunsa naman lang ta, kung sige na ng tago-tago, makunsa naman lang ta, ha? Kung naala sa balay, sige, pugnan mo ang mga tao. Why mahimo? Muna nga pala na ko, sakto ni Gimo ni Richard Gomez, nga iyan ang kitagagtsahan sa mga tao, nga magkaasood na, magkanegosyo-negosyo na, gi-open na niya ang Ormoc City para buuminto kay economically speaking bagsak na magyud ang Pilipinas. Then kung magpadayang patanayin niya itong batasan, pwede lisura. Asa mata, mamatay ta, di ta mamatay sa COVID, mamatay ta sa gutom. Okay? So, Ilino Singson, apay ni Apas, good evening cons, regards ko sa Fuente Rider o sa tanang membro. O tanga, amani, mga Fuente Riders din, mga Balaba Riders din, si Ilino Singson. Cons, dagan para sa mga riders, para sa talang habal-habal, gikan ni Ilino Singson. Thank you kayo, mula ingol ingol ginako Ilino. Wagi problema dagan. Sa mudagan, abilyana ubal, wagi problema. Ang problema lagi ang pagdaog na to, kay lahi ang pamulitika. Ang ako na lang, magpadayang tag-servisyo. Bisa kuwa ta sa politika, magpadayon tag serbisyo, although lahi ning serbisyo nga naka sa politika o serbisyo nga pribado ka. But anyway, ampota. Awate lang mahimo, ampota. Ampota aning holding cross. Usa kuno ni Camila Grosso, magikan ni St. Benedict. Thank you kay again, anak-anak na ko, sabi na may Mendoza na nag-celebrate sa iyang wedding anniversary. O gihatag ninyo, nako karon. O again, salamat suko ni broadcaster, coach, hostess of Tristan Caneto, si Bobby Inoferio. Sige, tagaan ko niya ng miraculous medal. Kailagan ko no kay mga milagrong itabo, ng medal. Blessed ako doon, nag-ibidisyonan ako ni. So, thank you kayo, may gabi ka doon tanan. May gabi ka din yung tanan. Then, sunod po, atong isgutan tong problema sa Dole. Okay? May gabi na ninyong tanan kaya napupos naman ang atong oras. Mingon na lang ko ninyo ang Ginoo, kanunay, magakuyo ka na to sa atong mga lakaw, ngunta ipahilayo ta sa mga kalisdanan o mga disgrasya. Good night! God bless us all! Thank you! Love you! Bye-bye!